Sa unang panahon, dito sa matahom nga isla sa Camotes, sa lugar nga sulog tin-aw kaayo nga tubig nagitawag og pilar. Adunay nagpuyo nga buutan nga mananagat nga si Pedro. Kontento kini sa iyang kinabuhi, gawas lang nga usahay siya magpation og kamingaw. Tsa! May pangbituon. Napay kakuyog. Napay forever. Musantop dayon sa hunahuna ni Pedro ang mga adlaw nga buhi pa ang iyang mga ginikanan. Ug magduwa-duwa pa sila sa iyang igsoon. Batian ni Mugnaong, oy! Ang tagdaw. Wish mo lang. Puh! Paliha daw, Mignaong. Ambisyoso, oh. Putan jud kayo si Pedro. Dili nakaduha-duhaan pa. Ug mapadayon ta. Kinabuhi na ni Pedro ang dagat, parte na kini sa iyang kinabuhi tungod dinhi siya magkuha og para baligya nga mga isda. Apan usa ka gabii ni sayo guli si Pedro gikan sa lawod tungod kay misubang ang buwan. Ug sa dihang pagdunggo niya sa baybayon, nakalatan siya sa iyang nakita. Kinsa man ning bayhana? Puti ba? Langyaw ba kahani? Migo, nabakay nakita na langgam diri tapita. Hinatag ka to sa ako ang amahan. Bili ka to ordinaryo nga langgam. O nadali raton nimo mailan akong pasabot. O di ay. Aduna ako'y nakita. Ako siyang gipapuyo sa akong payag. Gikuha niya ang langgam ug giuli kini sa matahom nga babae. Dara ang imong langgam. Salamat kaayo. Ako day si Maria Isabel. O isa ako nga prinsesa sa mga enkanto. Ako di ay si Pedro. Ug isulti lang na ako kanimo nga ikaw na jud ang pinaka matahong nga ginama ni Bathala nga sugaton sa akong mga mata. Ug sukad kaniadto, sayo na muuli si Pedro tagagabii para makita niya usab si Maria Isabel. Maria! Pedro! Ug wa na dugay, nagkasulti ay ang duha sa ilang gipagbati. Maria Isabel, musugot ba ka nga pakaslon ko nimo? O himuo nga pinakamalipayon nga lalaki sa kalibutan? Oo, Pedro. Musugot ko. Gihigog mapod ikaw kanako, Pedro. Ug nananghid si Maria Isabel sa iyang amahan nga hari sa mga engkanto. Dili ko ganahan nga mukoy kag mortal. Apan nakita nako nga butan jud kini si Pedro. Busa nagdesisyon ko nga tugaton kamo nga magpakasal. Salamat, Papa. Apan timani kini, iniguman sa inyong kasal, dapat kamo mupauli sa atong gingharian sa wala pa misa ka ang adlaw. Kung kini dili ninyo masunod, dili maayo ang mahitabo sa inyo ha. Ug nagpakasal sila Pedro ug Maria Isabel. Sa paghikay, daghanang nito nga ug lain-lain ang putahe nga mikalit lang og guho sa lamesa. Lami kini ug karon pa natilawan sa mga tao. Ay hala, hapit ko makalimot. Pedro, dali. Kailangan kitang duha nga mopauli sa lugar sa mga engkantado. Sa wala pa misaka ang adlaw. Tara, Maria! Ug pagabot nila sa baybayon, gigamit ni Maria ang iyang gahom para mohimog dako nga barko. Kusog kaayo ang padagan sa barko, ipunan pa sa hangin nga gihumbungan ni Maria gamit ang iyang gahom. Apan, sagon sa nila kapaspas, isugan ang pakisamat daw. Gigakos ni Maria si Pedro, ug mingon, Pedro, ayaw ka hadlok. Kay hapit na kita maabot. karon, kung inyong bisitahon ang lugar sa Leyte dito sa lungsod sa Merida, imong makita ang usa ka bungtod nga daw nahisalang kay nahimutang kini sa baybayon. Gitawag kini og Puerto Velo sa mga Kastila ug usa ka barko nga padulong modunggo. Ud kun ikaw usab makaduaw sa pilar dito sa Camotes, imong makita sa barangay San Isidro ang usa ka dakong bangag sa yuta nga nahimo na karong linaw.
Gitawag kini og naukban tungod kay dinhi gitipak ni Maria Isabel ang yuta nga nahimong barko. Si Maria Isabel ang prinsesa sa mga engkanto nga nahigugma sa usa ka mortal nga tawo.